Giawhag kita sa pagpamalandong niining adlaw sa buhat sa Ginoo. Gilibot niya ang mga kalungsuran o kabaryuhan. Mihatag siya og panahon nga makig-uban sa iyang katawhan. Mihatag siyag panahon aron makita ang kahimtang sa iyang katawhan. Mihatag siya og panahon nga siya makighugoy-hugoy, makig-istorya, nga siya makauban bisan sa makadiyot lamang kining mga tawhana nga adunay daghang mga panginahanglan. Ang mga masakiton, ang mga tawo nga adunay nagkalain-laing kinahanglan, adunay mga gipangyawaan, adunay mga tawo nga nagkinahanglan og pagtudlo. Usa si Jesus giwali niya ang maayong balita. Nanudlo siya dito sa mga sinaguga nga hapit na maghari ang Dios. Karon nakita ni Jesus ang kahimtang kay misuroy siya. Ang iyang mga mata nakita niya ang kahimtang sa katawhan. Nadungog niya sa mga dalunggan ang ilang mga yangungo sa kinabuhi, ang ilang kinahanglan. Busa sa pagsuroy niya, there was one time nga miingon si Jesus, luoy sila kaayo, kay sama sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Busa gitigom ni Jesus ang iyang mga tinun-an, og miingon siya sa mga tinun-an, pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon nga daghan ang iyang ipadala nga mga ngani. Ug karon gitigom ni Jesus sa atong ebanghelyo nga nadungog, gitigom ni Jesus ang napulog duha ka tinun-an o gihatagan sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu o sa pag-ayo sa tanang sakit o balatian. So ang mga tinun-an were empowered by Jesus. Empowered. So ang gahom gikan kang Jesus, og ang ilang tuyo og ang ilang tahas mauman ang pag-ayo sa mga masakiton, paghingilin sa mga daotang espiritu, ang pagsangyaw sa maayong balita, ang pagsangyaw nga ang Dios hapit na maghari. Busa ang mga tinun-an nanglakaw sila. Mingon si Jesus nga, adtuan ninyo ang mga nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Iyang gisugo ang mga tinun-an, adtua ang mga wala giatiman, kadtong mga nangawala, kadtong napasagdan, adtua kadtong mga tao nga wala nahintawon mahinomdumi sa ilang mga lideres sa ilang katilingban. Adtuan ninyo dito, unya isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Timaan sa presensya sa Dios, mingon siya, ayuha ang mga masakiton, banhawa ang mga minatay, hinlui ang mga sanlahon, ug abuga ang mga yawa. Mao na iyang tahas. So ang tahas nga gihatag ni Jesus, tahas to search, pangitaon, tahas to serve, alagaran, tahas to care, atimanon, tahas to proclaim the kingdom of God, tahas sa paghingilin sa mga sakit, sa paghingilin sa mga daotang espiritu. So, mao na iyang tahas, gipagahom sila. Kung ipasabot na itong klarohon na ito nga, ang ilang power does not come from them, but the power comes from Jesus. Without Jesus, they are nothing. So, mao ni pod ang atong pamalandungan nga ang tahas nagagikan sa Ginoo, ang power nga gigamit gikan pod sa Ginoo. Busa ang pag function according to the tahas, kinahanglan ayuhon, kinahanglan mulihok kita sumala sa tahas nga gihatag. We are only empowered. Unya niining panahon na sa Adbyento, we are empowered by God. Kung sa matong i-empower ang mga sakit nga ni anato, kung sa maning sakit nga ni anato, physical sickness,
Naata, emotional sickness, naapod ta ana, relational sickness, naapod ta ana, ug uban pa nga mga balatian nga ania kanato. Uban pa nga mga gikinahanglan nga atong palayason, atong lupigon, atong pildihon, pinaagi sa maayong balita nga atong nadungog o atong ipaambit ngadto sa uban. Posible nga kini siya akong personal nga attitude, posible nga kini siya ang akong love nga sin, kanang ako banggi buhat kanunay nga sala. This is the kind of devil that we are going to defeat. This is the kind of sickness that we are going to free ourselves from this. So mao ni mga tan-aw to mga igsuon nga kini karong ebanghelyo nagdasig kanato sa pagtan-aw sa tong kaugalingon aron usab kita makahimo sa pagtabang sa uban. Sa hinumduman nga empowerment. We are empowered to be victors. Kanabang malampuson, to be triumphants against this evil around us. So kung ingon niini, nindot pod nga atong pamalandungan nga kung nabitaw tay power, hinumduman nato we are not the source of that power. Sa mapananglitan, sige sa ako, I have the power as your parish priest. But the power does not come from me. It comes from the authority higher than me. Busa, kinahanglan paningkamutan nako ang pag-alagad sumala sa giingon sa appointment letters nako. Ingani pod sa politika, ingani pod sa atong mga igsoon nga atong gitahasan sa pag-alagad. Ang atong power, atong gitahas ngadto kanila to serve us. So, same sa simbahan, ang atong mga politicians, they are empowered to what? Empowered to seek the lost, empowered to seek those people nga walay voice sa katilingban, empowered to serve those in need. Not empowered to serve their need, but the need of others. They are empowered to serve those people in the peripheries. They are empowered to care for them, not to care for their pockets. Ang gahom hinatagra. Ang gahom gipahulamra. Mao na nga pipila ka mga tuig gikan karon kanang maong gahom ato na pong ihatag sa lain nga mga tawo nga adunay katakos sa pag-alagad. Kay dili lamang kining mga tawhana nga atong napili ang dunay katakos, doon na pay daghang mga tao nga dunay katakos ug mas labaw pa gani ang katakos unta apan dili kahatagan og chance to serve nganuman kay kita nga mga nagpili, kita nga adunay power, ang nakita nato ang kwarta. So itong tanawon nga nining Adbyento, we are challenged by the gospel to see the good and to defeat the devil. And one of that devils in us is panahon sa pinili ay mupiyong mangko kay ang kwarta na may akong makitaan. Mao ni mga kaigsuonan nga daghang kay tag mga problemas nasod. Og tungod ani pod siguro connected siguro ni sa atong pagkamasalaypon as nation, daghan pod tag kalamidad. Kano man kay sa ato bitaw tanaw nato, sa ato bitaw ginikanan atong pamilya, kung masayop ganita, daghan tag sajop, daghan tag sa unsa may mahitabo. Daghang bunal. No, daghang bunal. Kung masayop ta, bundot atong daunggan. Daghang sajop, kasab-an ta. Mao pud unta na atong hinumduman nga ang atong pagpuyo nining kalibutana is that there is a connection with our spirituality. So mao ni nga kung kita naminaw sa pulong sa Ginoo, ang atong kinabuhi will also manifest, will reflect what kind of beings, what kind of man, what kind of woman we are.
No kana bang atong ipakita mao ni nga nalimtan ni siya nga aspect sa mga corrupt officials. Kanang aspect bitaw nga musugotag sa di kadaghanan sa mga na-involve sa atong issues of corruption karon. Musugot na lang gyud ta daghan nila Katoliko. Una wa man magsugo ang simbahan nga pangawat mo. Una maingon ra ba na mga di Katoliko pud nga kini mga Katoliko mga kawatan mga ingani mga palahubog mga ingani. Uy, simba ko kapito kalwa baya magtudo ang simbahan nga hala pangawat mo, hala paghubog-hubog mo, hala pagkuan mo, pamamay mo, hala panglaki mo, hala pamayot mo, uban pa. Wa man magsugo ang simbahan, anak. Mao na nga aspeto nga nalimtan. Busa Adbyento pahinumdom sa atong kinabuhi nga kung sa di ay ang akong kinabuhi nga gipuy-an, nahaom pa baka nis planos Ginoo. Unya kung wa na mahaom, repentance, pangayog, pasaylo. Mo ni ang Adbyento dunay color nga violet kay we are reminded to repent on our sins, personal sins, communal sins, structural sins, whatever kind of sins nga atong nahimo, we are invited to repent. Mao nang color violet mag-remind na sa atoa. Unya ang color nga pink nag-remind sa to nga there is joy and repentance. Ngano man, God forgives. God is not a hater God, but God is a forgiving God. Mo na mga igsuon nga nining Adbyento ipahinumduman man kita unsa man nga mga sala, unsa man nga mga kinaiya, unsa man nga mga inabuhat nako, unsa man nga panghuna-huna ang akong angay nga bag-uhon, hinulsulan o biyaan.